Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me Nagapos na ang akong kasing-kasing, Ronel. Pero may bati kasab sa akong gipati. Diyan ni mo. Wa ba? Tukani ko. Naikugma kasab na ako. Ha? Nopi? May nanuktok sa platahan. Tabakaon na ko. Ablihan ako ang platahan, pero mudiretsyon ako sa pagkawas din eh. Nopi? Ayaw ko pilain. Ikaw? O nga nung nanrang ka mo sa pultahan? Si Chukoy mo ay may trangka sa platahan. Sige, diha ka na. Ganahan sad ka. Kay kung supak pa si bubuot, misinggit na unta ka. Sa may imong gibuhat ng Nopi, ma. Ato na ko. Oh. Hoy! Hoy! Uy, batasan ay. Serya na ang pultahan, ma. O garita magsorte sa akong katre. Unsa man? Ganihara tong babayhana din eh? Anong nasuko magkani, Nopi? Tungod kay way delikadesa ka tong babayhana. Nasayop kasi mo gituhuan ni Nobi, ma. Pautang siya, ma. Sulundon nga pagkanak. Unsaon ko niya pagkabuotan, Ronel? Nga may ka-live-in man siyang tumboy. Unya may lain pag yung uyab. Og nahimo ka sa niyang biktima. Dili ingon ni anak si Nobi, ma. Nasayop ka lang sa pag-ila mo niya. Wa pa ko masayop sa pagbasa lang sa hitsura sa usa ka tao nga akong gikaatubang, Ronel. Ilabi na gyud ni adtong babayhana. Pues, ignota ka, ma. Nagkaroon ka lang nasayop. Buutan si Nobi. Buutan og sulundon nga pagkaanak. Nga bang mulaban ka man gyud ni adtong babayhana? Tungod kinakaila ko niya. Basta kay my first impression is lasting. Ma, please. Dili na ta maglalis mahitungod ni adtong babayhana. Oh, tanawa na lang hinuon. Oh. Gisakitan ka na hinuon sa imong operasyon. Please. Ihunong ang imong pagpangimaraot ni Nobi. Please, ma. Nakaminos na akong maayo ang inahan ni Ronel. Hapit na lang ko niya pagkaumawi. Nobi? Niya si Jack. Nobi? Ikan ka bang bidawa ni Ronil? Oh, Oh, unsay nahita po? uwa man. Nagatang kong taxi. Ihatod na lang ka. Please. Ayaw pa mong gusto nga ihatod ko nimo. May taxi nga nagpaingon din eh. Akong parahon. Nobi, ihatod na lagi ka. Salamat na lang sa imong pagka-gentleman. Sige, muna ko nimo. Anong mura mo itong kahilakon si Nobi? Unsa magyud si Ronil sa kinabuhi ni Nobi? Salamat nga kadiyot ra kanak. Oh, Nobi? Ano man ka? Kinsa may pasipa ni mo, ha? Nobi,
Ang tagay kong tubig, mapalayo. O sige, kadiyot ha. Kisakitan kay ko sa gibuhat sa inahan ni Ronel. Oh. Yan ang tubig. Unsa man di ay nahitabo. Kisakitan lang kong maayo sa gipanulti sa inahan ni Ronel. Gipasakitan ka. Be, isulti kung giunsa ka sa pagpasakit. Ayalan sila yun kasuko, ma. Nako nga akong pagtuo nga na misinform lang ang iyang inahan. Giunsa ka man lagi. Nagtuo tingali siya. Nga gold digger ko kay nakig-live-in og tumboy. Nakamino siya pag-ayo na ko. Ang akong cellphone. Tingalig si Nobby ang nanawag. Oh. Dili man si Love. Si Jack ang nanawag. Nga nanawag man ka. Nasako ka? Busy ko. Sultiday ko sa mong tuyo. Oh, unsa man? Ang mahitungod na ba sa di sa break nga imong gisamok na ko? Alma, nahasol ka ba niya? Nga nang mahasol man ko. Wa man gani ko makasabot nga nung imog yung kong giari sa akong opisina. Og nanudya ka mahitungod sa break? Kalma lang. Ha? Nagtuo sa day ka nga nahadlo ko? Maora to imong tuyo? Kadiyot lang. Nakita ko si Nobby gikan sa ospital. Diin, tuwa si Ronel. Naibaw ko. Nanangin si Nobby nako. Mura lagig. Naghilak siya. Unsa? May bad memories pa sila si Ronel o si Nobby? Abi pa na kong tinud-anay kang lucky, Jack. Marites mo day kang dako. Bayute ka man day. Muusab ka ganirong panawag, Jack. Dili ka ginako tubagon. Uy, gi-off man ang iyong cellphone. Kinsa magud ka si Ronel sa kinabuhi ni Nobby. Nagila ka man ko nung may biya sa ospital. Kinsa nag-ingon? Si Jack. Nanawag siya nako. Pura man sa nagbabae si Jack. Tingalig na suko siya nga ako masakay siyang auto. Iya kang pasakyon? Nagatang na kong taxi sa diyang iya kong naagian sa ospital. Ambot, mubisita ba unta siya ni Ronel? Basta dito siya sa ospital. Iya kong gihakan nga ihatod pero ako masugot. Nangita ginigubot si Jack da. Ayaw lang tubayo itong tawhana. Oh, nganong imam kong kitutukan? Mituusab ka sa gisulti ni Jack? Waoy. Gitutukan di ka kay gigupahan ko nimo. Sige lang yung kagpinuang ka. Onya, kumusta naman si Ronel? Okay naman siya. Pero lahi naman ang iyang tingog. Ah, lalim man sad ka? Bitaop ko ang malibelas sa may tutunlan niya. Dili na kumupalik dito. Kay maayo naman siya. Mugawas na di ay? Ambot lang ka. Wa pa man tanga ang binahe sa iyang liog. Wa hinuon sa iyang naong. Kaskasero ba ka mo drive si Ronel? Maambot lang. Nagkuyog man ka mo. Kausara. Ug wasab ko magnahon na sa iyang pagmaneho. Maya akong giunahon na pag-ayo kun sakto ba ang akong pagdawat sa iyang offer. Ah, dili na ta mag-iskot mahitungod ana. Love. Kinahanglan kalimtan na to. Nga usa ni anak kay kayon. Nakatilaw ka gid og langit uban sa usa ka lalaki. Matuod nga lalaki. Oh, love. O ginauton ta nga dili na to mausap.
Mugawas ka na din Ronel? Okay naman ko. Matod pa sa doktor. May doon. Unya, mubalik pa ka sa lang nasod? Dili na. Anin ko na lang tiwasan nga ako nga pag-eskwela. Eskwela? Hmm. Abi ko, human na ka. Diba, usa ka naman ka midtech? Gusto kong mupadayon sa medicine. Mayo nun. Unya, si Nobi. Dili na may labtan. Na naman si Alma. Ronel, kinsa man gyud amahan sa anak ni Nobi? Usaman ko ka sperm cell donor? Mao ba? Nanguyab sab ka nga, Nobi? Wagid ko magdahom nga mainlabi ko, Nobi. Di ba? Imo man siyang giharas? Nainomdom ka? Ako gani mo'y milaban niya? Wa ko malimot niya itong hitabuha. Nagbasol ba ko? Nahimo kong kasangkapan si Nobi tungod sa tinguha ko ni Alma. Uyab mong Alma? Dili, uy. Pero akong gipanguyaban ka to sa Alma. Aron, magpahimos ko sa akong bisyo nga sugal. Og maluwasab ang nagkabangkaruta na mong negosyo. Gusto na dayon ta ka nga mangwarta ni Alma. Maunta na, Ronel. Mao gid ta. Pero wagid ko magdahom. Imbis si Nobi mo'y gihimo kong kasangkapan aron makuha ko si Alma. Ang ako namang hinuong kasing-kasing ang nagpakabuang ni Nobi. Naikugma ka ni Nobi? Bisag doon na ron siya, anak. Andam ko siyang pakaslan. Andam kong mga mahan sa iyang anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!